Tungod kay adunay 75,000 ka pligo sa sin ang anaa karon sa pamuhatan sa Puyat Steel Corporation, samtang 17,000 ka pligo sa sin ang anaa usab sa pamuhatan sa Cebu Home Builders. Gimanduan ni Gobernador Gwen Garcia silang Dr. Mary Rose Vincoy ug Rodel Buntuyan nga mga pangu sa Cebu Provincial Government Relief Operations Command Center sa pag-schedule sa delivery ning maong building materials, lakip na ang cement boards, umbrella nails ug board screw. Sa tigom ni atong Enero 6 Huwebes, tangkod tulo ka semana human miigo ang bagyong Odette sa Kabisayan, nasayran nga gipa-schedule na ang paghatod sa mukabat 92,000 pligo sa sin alang sa mga local government unit nga gisangunan sa pag-apod-apod niini pinaagi og digital cards. Ang pangu sa pamilya o head of the family nga giila o gi-verify pinaagi og identification card may mudawat sa maong hinabang. Matag pamilya nga wala na'y pinuy-anan o kadtong totally damaged ang balay, makadawat og tagupat ka pligo nga sin. Duha ka 316 nga cement board ug laing duha ka cement board nga media pulgada ang gibag-on o 1/2 inch nga nasabutan tali sa Kapitolyo ug sa Gardner. Ang tigama ning mga fiber cement board nga mipasalig sa kalidad nga kini fireproof, waterproof ug termite proof. Ang pag-apod-apod ipasikad sa computation nga 25% sa panginahanglan sa local government unit. First, distribute equitably in accordance with the 25% per need sa every LGU. You get me? Okay. Meaning, if one LGU needs 1,000 sheets, we will give them right now 2,500. Because that's not only, yun lang ang una kong makuha. Right? You have 75, you have 17. That's 92,000. Pero I need 360. With 90,000 heads of families, that's only 95%. Silang Dr. Vincoy og Buntuyan gisangunan sab ni Gov Gwen sa paglatid og sistema aron hapsay og tino ang pag-apod-apod kay gawa sa sin ang matag pamilya sa listahan sa totally damaged houses makadawat sab og tagupat ka cement boards. Computer sa ninyo ang katong sa kuan sa plyboard, katong fiberboard na atay mga more or less 50,000 ana. No, 100,000. 50,000 ang 316, 50,000 ang 1/4. Kinahanglan na inyo nang ma-set up sa mga LGUs ha, ang kuan, ang system. Yes, okay. Kay they have to be accountable. Tingay na yung mga wao niya ana, sila malubag. They have to be accountable sa kada pligo nga atong ihatod dito. Dili na pwede nga sila-sila ray manghatag ana. Nasayran nga ang ikaduhang distrito mo'y labing unang nakahatag og kumpletong listahan sa mga pamilya kan sa mga balay na tino ang apil sa totally damaged houses. Gimando usab ni Gov Gwen nga i-advise sa mga mayor sa pasiunang paghatod sa materyales. I-advise ang mga mayors sa Viber chat, sulti sila, mao ni mo abot ninyo initial corresponding to more or less 25% of your submitted totally damaged. Ang klaro diha gyud nga dunay ang kinahanglan ang kanang totally damaged. That is why that's the rationale nga mo nay atong unahon kanang totally damaged, and since limited pa ni atong stock, 25% usa ang atong i-distribute more or less sa ilang need. Eleanor Valeros, Balita sa Subo.